Sa laing balita, samdan ang usa ka pulis human dunay mibusikad nga granada sa usa ka PNP outpost sa Isabela City, Basilan. Mao kini aktual nga pagbusikad sa usa ka Community Police Assistance Center o Police Outpost sa Barangay Sunrise, Isabela City, Basilan nga nakuhaan sa CCTV sa lugar bandang alas 9:45 Domingo sa gabi. Gikumpirma sa Police Regional Office 9 nga dunay usa ka patrolman 15 personay sa Regional Mobile Force Battalion 9 nga naka-assign sa mong lugar ang samdan human nakaangkon og samad sa wala nga abaga atol sa pagbusikad. Gilang kining gidala sa ospital aron mapatambalan. Hinuon ana kini sa luwas nga kahimtang. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, usa ka hand grenade ang gigamit sa pagpabusikad sa maong outpost. Ginasuta pa sa otoridad kung kinsa ang mga sospek nga naghimo niini lakip ang motibo sa maong krimen. Sa ngayon po, under investigation itong kaso na ito, sir. Yung lang sa SOCO natin is allegedly ang gamit po nito is fragmentation hand grenade. Yun pa lang po yung nakuha natin. All the rest is under investigation pa po ng PNP at saka AFP na nasa area.